Kung na ay magpailang nga liturgy na ang iyang edad 100 years old, 200, 300, labi na maabot og 60, 70 years old pa lang, questionable na. Nga naman kay mas magulang pas Luther kung maahon. Ang tinuod nga pagtuo nga gihuptan sa gitawag og pagtuong Katoliko kanang pagtuuhan nagikan mismo kang Kristo. Mabitaw kita mga Katoliko, always tang magpasigarbo, nga kini ato ang simbahang Katolika, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, nagikan sa tong Ginoong Kristo, wag iyang tudlo niini, wala na imbento. Nagsugod sa gitawag 16th to 21st century. Nga naman kay ang iglesyang gitukod ni Kristo existido from the 1st century AD until now. So ang iyang teaching, ang iyang practice, and at the same time, ang iyang liturgy, dapat maupod sa edad, sa simbahan, kung iglesia, nga atong Ginoong Kristo. So kung nato ang tanawon, mga higalag mga igsuon, 33, gitukod ni Kristo ang iyahang gitawag og iglesia. Karon 2021. So buti pasabot, not less than 1,980 years or 80 years old na ang simbahang iya ni Ginoong Kristo. So ang teaching pod niini not less than 1,980 years old na pod. Kaya kung ang usa ka gitawag og teaching mag-exist gan ina nga dili mo sangko aning idara, buti pasabot wala na koneksyon sa tuang Ginoong Kristo. Panalitan, Martin Luther. Ano sa magitukod ang iyang pundok? 1570. So buti pasabot, not less than 500 years old pa siya. Ang tawag ining iyang teaching. So dili musangko dito sa gitawag og mga apostol. Same pod sa iyang gitawag og liturgy. Ang iyang liturgy, kay diha man natukod ang iyang pundok sa 1570, so ang iyang liturgy dili pod musangko sa mga apostol, kay ang edad same sa edad sa sekta nga iyang gitawag og gitukod. Ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, gitukod niya ang iyang iglesia with the life na iyang gihatag nga mao ning gitawag og liturhiya. Kanang ato ang gawi sa pagtratar, sa pagsimba sa Ginoong Dios. So buti pasabot from 33 AD until now, dapat ang edad ana nga liturgy 1,980 years old, not less than 1,908 years old. Kay kung na ay magpailang nga liturgy na ang iyang edad 100 years old, 200, 300, labi na maabot og 60, 70 years old pa lang, questionable na. Nga naman kay mas magulang pas Luther kung maahon. So ang tinuod na Katoliko didto mosunod og mangita ta kay ato ang manggod ng tawag anang ato ang manggod ng kanang katungod nga mangita ta. Ato ang pangitaon ang tinuod og kining tama nga gawi sa pagsimba sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ngano man kung di ta mangita ana, kung dili pod buhatag ang ato ang gitawag og mga pari ana, gideprive ta nila sa kinabuhi sa Santa Iglesia nga gi-practice from the 1st century AD hangtod karon nga gitawag og panahon na. Manang simbahang Katolika ang iyang gisunod Roman Rite, particularly in Latin Rite. So kanang Roman Rite, so gikan sa 1st century, kay nga naman kay ang kasaysayan nagsulti manggod, kini manggod nga rito kanang rito Romana or rito Latino or tawag inang the Latin Rite. Gikan pa na kang San Pedro. Sumala pa sa mga banggiitang liturhiya, liturgist rather. Sumala pa nila gikan ang gitawag og San Pedro. So ang gawi pamaagi o kanang tawag ining makita nato mga prayers nga naa dinha gituuhan, sumala pa sa mga banggit ng liturgist, gikan na ni San Pedro. So buti pasabot from the 1st century AD hangtod karon nga panahon labi nag-codify na ni abtong 1570. Buti pasabot nagpanaog og tawag ining dekreto ang Santo Papa nga sa Latin Rite kay kani abto manggod before 1570, gina-allow sa Santo Papa nga bisag unsang tawag anang rito sa iyang palibot, okay. Basta provided nga naay connection dito sa gitawag o tradisyon. Pero sa dihang nakita sa Santo Papa, labi nagpagawa sa gitawag Protestantismo, nga naapod sila ilang kaugalingon na communion service. Nagmisa-misa po sila, nagsutang-sutana po sila,
Nya pagkahuman na tawag ining magbisa-misa, mag-atubag tao gamit ang tawag ng vernacular, maunang gipagawas ni Pope St. Pius V ang dekrito nga gifix sa simbahang Katolika nga ang gamiton nga rito sa Romano Katolikong Iglesia mao ning rito Romana nga iyang nadawat, particularly kanang gitawag nato karon og traditional Latin Mass. Munang kinato na pangitaon, kung di na to na pangitaon, gideprive ta sa ato ang katungod. Gideprive ta sa ato ang katungod nga makit-an ng butanga nga naman kay kanang maong rituha, kanang maong lituryaha. Gikan na ka San Pedro sa mga santos o gikan pud na sa mga santos nga mga papa. Daghan na nga langit ana, mapagabot to sa Pilipinas, Fernando de Magallanes, mo man ang misaha ang gitawag ining gitatar. So kung mo gawas ka na, buti pasabot, in nature, in substance, ni-depart ka sa gitawag og tradisyon. Ni-depart ka din ha. Kung ni-depart ka sa moong gitawag tradisyon, piki ka nga Katoliko. Pangutan-ana ang ato mga pari, pangutan-ana po ng mga laing sikta, kanabang inyong pamaagi sa pagsimba, gikan ba din pag dili na gikan dili, fake na. Pangutan-ana po na ito mga pari, Father, inibang ato ang tawag ining pagsimbang, nagikan ba kang Kristo? Naabay, nagmisa ani from 2021 paatras nga to sa mga apostol. Kaya kung tawag anang makasulti, ay good. Then, mag-provide og tawag ining documents. So, mora. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II.TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangalang pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.